dunay Diyos. Niingon ang Salmo 19:1 nga nagpahayag ang mga langit sa himaya sa Diyos ug nag-asoy ang hawan sa buhat sa iyang mga kamot. Nahibaw ta nga naay Diyos tungod sa pagkahanay sa tanang butang sa universo, bisan tuod di nato siya makita. Timbang, hinanay, makahuluganon, ug dunay kagamitan ang matag hitabo sa kinaiyahan. Dunay gyud nagbuhat sa universo nga maalamon kaayo, makinaadmanon kaayo, ug maayo kaayo mo disenyo. Niingon ang Roma 1:19 nga gipadayag sa sulod nila ang nahibaluan bahin sa Dios, kay gipadayag kini sa Dios kanila. Nakiglantugi ang atong kasing-kasing sa pagkaanaa sa Dios. Nagtinguha sa Dios ang tanan. Naagyoy Dios sa universo. Alang sa matag panginahanglan sa tao, dunay sangkap nga angay niini. Sama pananglit, naay nagkalain-laing kalanon nga motagbaw sa gana sa tao sa pagkaon. Sa kahiladman sa matag tao, nangandoy siya sa Dios. Kung wala pa'y Diyos, wala gyud unta tay ingon ni ana nga pangandoy sa atong kasing-kasing. Niingon ang mga Hebreohanon 11:6 nga kadtong moduol sa Diyos, motuog yun nga siya mao. Muingon yun ta nga tinuod ang Diyos ug buhi siya. Ang atong Ginoong Hesus mao ang Diyos mismo. Ablihan lang nato ang atong baba o kinasing-kasing nga mutawag sa Ginoo aron mosulod siya nato. Mupuyo ngani ang tuluosang Dios kanimo, usbon niya ang imong pagkatao, bag-uhon ang imong kinabuhi, malagsik ka sa sulod, mapuno gyud sa kalipay, o mapahulay diha sa paglaom ang imong unod. Ablihi karon ang imong kasing-kasing kaniya, hanggapa ang iyang ngalan gikan sa kahiladman, musulod dayon siya, ug mausa nimo.